Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ni komentaryo si Denise nga mayong tagpasa ang 11,000 na nagkuha sa bar exam. May man ang lawyer may gala kay may kadtuan lain Pilipinas raman. Doktor, ha? Ang medical student, pabot pa na siya pila kalibo, ha? Kung makapasa sila tanan, dili gyapon maayo sa Pilipinas may gala. Kaya nga no. Tibok kalibutan man pwede mo adto. Ang doktor, ma-Amerika, ma-Canada, ma-Australia, ma-Germany, ma-Saudi, away na buildings Pilipinas in town may gala. Sa tinuod ang sitwasyon karon sa hospital, wala na nag-apply pagka-surgeon may gala. Maglisod na mag-assist sa among mga tiguwang mag-opera. Nya dili kadaghanan sa mga medical student o mga doktor nga bag-o imbis ka madto dito sa mga specialty nga gamay ra kaayong doktor, dili madto kay lisod. Sa operating room may gala. Halos tanan hospital. Halos tanan hospital maglisod. Kay wa may mo assist sa among mga consultant may gala. May nalang po ko kay ang mag-assist sa akong anak man. So medyo na advantage ko kay personalan din ang pagtudlo sa akong anak ba. Kung asa kong hospital mo opera, sabay siya. So kung sa akong natun-an, okay ang natun-an. Amo pa yung gitudlo sa iya may gala. Siyempre, ang katong natun-an ako may gala, gikan man gyud mga ako mga professors nako gikan man gyud sa Amerika. So may good pagka-train, So may gyud ako pagka-passing sa akong anak. Durag dili mo pa na kanang mo pagani pagsugod niya og practice mga duha pa lang siya katuig nga naga-espesyalista kanang kuan na ba naga-practice na pero pwede na nimo biyaan siya ba siya na himo gyud mo himo o mo decision kung unsa gyud maayo. So mo ni sitwasyon karon mahigal usahay gud katong di patig assist ang akong anak. Wa ko'y assistant. Ako rin mag-opera, major. Sus, usahay lagi ang mo assist sa ako. Kanalang mga mga OR-tech, mga technician lang. Ang nurse man po, di pa pwede maka-assist. Kaya nga, no, busy man kayo sa papel. Sige lang, daghan kayo ipanulat nga mga notes ba. Nya, daghan po kayo ilang trabaho. So, ang kadaghanan mo, assist sa among mga surgeon, kami mga consultant, in town, ang katong kuan lang. Operating room technician. Pero hinoon mga technician sa operating room ay gala, kuha na sila. Mas dugay pa na sila sa mga nurses. Diha na sila nagkuan. Ang akong assistant sa double doctor sa may gala. Kuan pa. Mupay pagka-doktor na ako na siya sa operating room. Ang iyang na-assistan katong mga tigulang nga nangamatay na ba? Gikan kang doktor panunsyal man, kang Dr. Durban, kamo mga tigulang nakadungog na mo ani mga pangalan na kay mo nila sila mga doktor nga banggiitan sa mga ospital. Si Dr. Ermac, Dr. Velasco, kana sila mga tiguang nasa 1960s may galang nga mga surgeon. So kani mga mga operating room technician, mayo kayo. Ayun. Kay ang kinahanglan man sa surgeon may gala nga. Kung unsa ko ginauna, mo po iyang himuon. Mag-una siya sa akong gusto himuon ba? Pasanang ay magdugo. Wa pa ko ka pangayo sa instrumento akong gamiton. Itunol na niya sa ako. Mao na siya ang operating room technician may gala. Wa man siguro mo kadungog sa iya, pero ang operating room technician, nagsugod na sila mga orderly. Kaning orderly may gala, talagsara po mo makadungog. Kay
Siyempre, mga ultimo na siya sa hospital pero sa tinuod, pinaka-importante silang tao nasa operating room. Kay ang nurse nga mong assist amo mo pa'y pag-graduate o ang training pila lang ka tuig, usahay gani, pinaka-maximum siguro sa nurse nga makapuyo sa operating room, 5 ra ka tuig, ana. So, dili pag yun sila sanay. Dili sila sanay mo assist sa among mga surgeon na higala. Nya, kinahanglan magyun mo decision making pud ang mo assist sa among mga higala. Kasabot mo unsay decision making. Pero saan wala ka nagsulti sa iya nga pagkuha og kaning kuan, pagkuha og forceps, no? Pero siya ang maguna-una kay example lang nagadugo. Kinahanglan mo duha mo ipit anang ugata ana, duha mo. Kay kung dili nimo duhaon, magsige gyapon sirit ta. So kabalo na siya asa siya mo ibutang ang katong mo ipit sa forceps. Kung di siya kabalo, magsalimuang ka ba? Kaya ikaw may muhimo pod. Ikaw may muhimo. Tanan ba? Tanan kini muhimoon. Di para sa nang naa kay mo assist sa imong mga kabalo kung sa imong gihimo pod. Easy kay may gala. Kaya ultimo lang sa pagputol sa tinae may gala. Kani technical naman yung kaya ni pero mas maayo ni makibalo pod mo. No? Ultimo lang sa pagputol og tinae ba? Kung ang kamot sa imong assistant dili mao paggunit sa tinae, ay mabuang yung kagyod. Ngano man, magdagandagan mo na may gala. Imong nang tarungon yung gunit, nga murabag iplanchada niya nga magatubang sa ako. No? Pag atubang ana, mo po'y pagputol na ko sa iya. Hinay-hinay. Nga. Daghan di yung bantayan ana magputol kag tinae may gala kay daghan kay ugat, daghan kayong imong bantayan nga maigo ana. So tiaw na kung dili kay balo ang imong assistant, mabuang gyud kagid may gala. Mabuang gyud kagid. Usahay lagi kana bang mabiling gyud mi nga wala gyud nag-assist amo. Basta lagi mga pi. Manggawas na ng mga pi. Manggawas mga animal ka. Singgit na lang gyud sa kalagot mo ba? Kay frustrated ka kayo nga dili mao ang assistant nimo. Una nga sa mga panahon sa 1970s, 1980s, daghan man kayo mga bag-ong graduate sa medical school. So medyo sanay na sila ba? Maka-assist sa amo, malipay nami after mga 2 years, 3 years ay lang nga nag-assist sila. So urag sayo na ba? Pero sa karon may gala. Huwag mabilin sa graduate. Huwag mabilin sa bag-ong mga doktor. Ultimong sa mga residente sa mga government hospitals, walay nag-apply. Kadaghanan sa ila, niadto dito sa mga internal medicine, wala sa surgery. Kasi tinuod may galang among training pagka-surgeon, lisod. Usahay gani, magsugod mo o round sa hospital alas 4 kadlaw. Nakitanaw man gani mo ng pasyente, tanan, isa-isa. Ya, di lang yung kay mo tanaw lang ka. Imo pag yung kambyuhan ng dressing, imo pag yung tanawon kung unsay dagan sa tinai, sa kasing-kasing, sa baga, imo na siya tanawon tanan sa kada pasyente imong tanaw na. So, paabot ni mo alas 6 sa buntag, wa pa ka pamahaw. Bupay paghuman nimo og grounds sa tibok hospital. Unya kay mo sunod man dayon ang kuan ana mahigala, conference. Mo conference naman po dayon ang mga kuan, mga residente, ani mga bag-ong doktor, nag-training sa surgery. So, tangkong ang imong pamahaw. Usahay gani kanang nagsigig nag-lecture tong isa ka consultant, nagsige kag timo-timo dito sa conference. Sige kag hungit kay di lagi ka pamahaw lagi kay pag human sa konferensya may gala, humang konferensya, abi nimo makabuhi na ka mga madto kag pamahaw. Wala, diretso na mo sa operating room. Usahay ba magsugod ni opera imbes nga magkonferensya,
Mag-opera mi og alas 6, alas 5 sa kadlawon, sugod. Mahuman mi ana, tuas gabi na alas 10, alas 11 usay gani. Ha? Gi-spelling na lang pamahaw paniud to panihapon, gi-spelling na lang may gala. Ha? Usay magsigi na lang yun may suyop og Dios. Ha? Puro na lang Dios. Antod ang utop nimo, Dios lang yapon. Ha? E dili man kakaundang yun. Di man di ka kakaundang, magsunod-sunod naman ang operasyon. Kung di lagi ka kamaayo mo, di maayo mo timing, di ka maayo mo timing nga tanaw na mo nga na 30 minutos, diretso dayon ka sa kusina. Baskig dukot kaon ito. Ika na yung sitwasyon sa surgeon may gara sa pag-training. Walang gamay ra kay mo sa gakod ba? Gamay ra gyud kaayo mo padayon kini. Daraghanan gyud mo undang. May man po dito sa mga cardiology, mga internal medicine, neurology, Pag humang nila grounds, rabay. Mo naman na ila. Kami, wala yun. Antod nga, makonsultat na ka, espesyalista na ka, mura kag matiwangwang may gala ba? Kay, mukalit lang magkamingaw. Di, konsultant naman ka, naka-clinic na ka, wala kay pasyente. Magsige na nakagbasa ng newspaper. Diyan na, manambok kami, kay makakaolam ng tarong. Nanay pamahaw, nanay paniudto, nanay paniyapon na pa snacks. Pero katong nag-residente may kami nag-training may unsa ang pag-espesyalista. Pait gyud kay gyud basta usahay lagi mo surrender gyud kay gyud. Kay na chief resident bago sa hospital. Kasi maghilak-hilak na ning mga junior resident ba maghilak-hilak na niya. Pait man kay adi sir, adi naman ta ka pamahaw ani. Di ako pod maluoy mo po ko ba? Kay ako may chief. Ako na lang taklok-takluban na sila ba taklok-takluban. O sige, pamahaw sa dito dong. Dagan pamahaw dito kay ako yung cover nimo. Ang may tabuan na may gala, kay ang pasabot sa cover ba? Pasabot ana nga kung na-opera ang iyang consultant, ako yung mo assist. Unya pagtan-aw sa consultant niya may gala nga nung asa naman si Pulido? Ako yung mutaklob. Ako yung mayngon nga raman to gisakitag tiyan, sir. Ako na lang mo assist mo. Sus, ang problema may gala ko ang chief resident na mo assist sa consultant kay mayngon naman ang consultant nga. Sige dong, imuan na lang na dong patay. Imbis ikaw mo assist, ikaw na himo. Mo nang sitwasyon sa chief resident may gala. Sa chief nga resident sa surgery. Kay, tiyo mo na, pil na katuig nag-training. Abot na kag 5 katuig. Gihasa dyan kag pagmahayo sa mga konsultant. Di, pag abot din mo diya sa sitwasyon nga na, piyong nga na lang na mo. Kay, napa may konsultant sa likod din mo, di ka madlok. Opera, way pabor, diretso yun. Pag abot ng panahon may gala nga mo graduate na ka, espesyalista na ka. Di, clinic na ka kuno. Nag-clinic na ka. Tagaan ka o clinic sa ospital o kung iba na kay laing nga grupo na kay clinic. Abot ang sa pasyente nga lisod kayo. Diyan na. Diyan na sugod mahigala. Diyan na sugod. Kay wala naman kay dapigan niya konsultant. Wala naman kay mapangutana diya daplin mo nga, sir, tama ba niya kung gihimo, sir? Wala na, ikaw na, solo na ka, solo. So, abri kag tiyan. Mupay pag-abri ni mo may gala sa tiyan, may gala ba? May ngonday ka nga, tama ba ka ni? Tama ba ka ni? May mamatato si itong tiguang na address daplin ako, kay may ngon ako, tama ba niya kung ikuan? Kay kung dili, dukdukong ka ba? Dukdukong ka konsultant ka. Nganong diya man ka maabre be? Nganong diya man kami? Nga appendicitis naman sa tuo? Nganong naman kasula? Adi, makorek ka na yan ka.
Makurikan na yung ka sa consultant, pero kung ikaw na lang isa ba? Ikaw na lang isa niya ang nag-assist sa imo, mo pa'y pagsugod o training, ay, ikaw gyud mo desisyon. So diha siya makita may gala ang bagong surgeon. Ay ang decision making. Ha? Kay kana siya, muna gyud na siya ang crucial, pinaka-importante sa doktor magdesisyon. Karon, ang topic nako karon buntaga may gala, decision making. So kani siya, ako ni siyang istorya sa inyo para makita ninyo kung unsay among giyong nauna sa pag-ingon nga mag-opera, dili mag-opera, dili na lang ta mag-opera, dili na ta magtambal, ana. Aron makasabot mo. So, paminaw pag maayo kay kani siya, mao ni siya ang gitawag sa medicine as prognosis. Unsay mahitabo nimo kung dili nako kaoperahan? Unsay mahitabo nimo kung operahan ta ka? Unsay pila ka katuig mabuhi kung operahan ta ka? Pila ka katuig mabuhi kung dili nako kaoperahan? Kung operahan manggaling ta ka, pilay magasto nimo? Daghan kay mga factores et amores may gala nga imong naon-naon nga among isulti sa inyo nga simple na kayo. Amo na siyang ayuhon pag ayuhon na muna siya pag plastada para makasabot mo. Di gani mo kasabot nga inumon 3 times a day, samot na mag-istorya kong prognosis may gala. Lisod ni siya nga topic pero ingani. Ang tanang sakit may gala. Tanang sakit gikan sa kasing-kasing, maingon sa baga, paingon sa atay, kidney, tinai, tanan. Kana sila. Kung operahan o dili operahan, mauna siya ang desisyon nga himuon sa imong surgeon. Abi ba ninyo lalim ng mag-ingon ko nga operahan? Sus in town may gala. Ang akong utok na nagsing di na mahuman hangtod. Sa di pa ko magsugod og opera, hangtod nga gioperahan ta naka hangtod nga pila na katuig balik-balik sa ako. Ako man na siya itimbang mga manang. Itimbang nako siya nga ang benepisyo ba sa pasyente mas dako. Ang benefits sa pasyente mas dako kaysa dili na ko himuon. Okay? Kasabot? Kani. Kadaghanan sa cancer nga sakit may gala. Kadaghanan. Pag-ingon, pag-biopsy nga cancer nga gina siya nang o cancer gina siya nung nanay taning ang inyong mga edad, inyong kinabuhi. Ibutang ninyo sa inyong mga utok nga, kay ngano, kana siya mo'y pinaka-importante nga butang para magdesisyon kung mag-opera o dili mag-opera. Nga nanay taning, nanay siya'y DN ang imong kinabuhi kung cancer. Number 1. Unsay kambyo sa desisyon mga manang. Ang makakambyo lang yun sa desisyon sa imong taning sa imong kinabuhi may gala is medicine. Pasabot ana, apil na ang opera. Medisina, unsa ba? Apil na siya tanan. Di kahon na siya may gala. So, na kay cancer of the breast. Humanatag biopsy, di ba? Nakay sis sa imong tutoy. Inalang yun i-biopsy. Pag biopsy, nigawas, cancer of the breast. Ang cancer of the breast, may gala, maximum nga operahan gani siya, maabot siya og 4 ka tuig. Okay? Kasabotation?
Pero dili siya operahan, duha pa lang siya katuig mahigala, magtubig na iyang baga, mukatag na ang cancer. So, bye-bye. So, unsa may pasabot ana mahigala, nga ang doktor, ang iyang himuon kay mo may iyang natun-an mahigala, nga di gyud siya masurinder. Di gyud ka masurinder kay ang pasyente nagasalig sa imo ba. So, Dok, gusto pa jud ko mabuhi, Dok. Wala pa ko dungog ang pasyente may gala, wala diingon nga gusto pa ko mabuhi ba. Kay kung maingon pa siya nga na, ma-discourage po ang doktor ba. Unsa pa may himuon ako kang naingon naman ka nga, sagdi na Dok, oy. Unsa pa may himuon ako, ngadji na lang ta. So, tinodi nga na, ito sitwasyon na may gala ba, kung surrender na ang pasyente. Pero kung dili ma-surrender ang pasyente may gala, himuon yun na siya sa surgeon. So, mingon siya nga, opera taday, tanggalo na to imong tutoy day. Kana siya nga decision doon. Bugat kay na siya sa dughan may gala. Dili kay sa pasyente ko, dili sa doktor. Ano man, kaya baluman siya nga, pag-opera na, forever na mo magkita ba, kada tuig. Forever, hangtod nga mabuhi ng pasyente ba. E kung 40 kabuk na yung pasyente nga na, maloko ka ba? Sa kadaghan sa imong pasyente nga na, kung pagbalik, dili maayo ang dagan, agoy, ma-depress po ka, my God. Mao na siya nga, maghuna-una ang surgeon kung moingon ba siya nga opera o dili. Kadaghanan sa inyong madungog na surgeon ba? Kung tanaw niya nga medyo tagilid na, ikatag na, niadto na sa baga, niadto na sa atay, niadto na sa bukog. Muatras man na siya ba? Kay kabalo man gyud siya nga sa responsibilidad. Bugat. Bugat kayo. Ultimo nga pag humag-opera ba? Matawag ng pasyente sa imo, sige balik-balik, buntag, unto, gabi, kadlawon, magtawag nga, Dok, naunsa na ni Dok, ang sakit mo kayo, nga sakit dili, sakit dito. Explain. Magsigi kag explain. Iyaw. Usaygon ba, tungod sa kadaghan sa pasyente akong entertainon sa cellphone. Dili na ko pahulay. Way pahulay si Dr. kagabi ba? Mo nang mag-init akong ulo kung mag-text lang nga. Nakay-clinic ron, Dok. Ay, sus, lamig. Kay bunalag das portas. Dito matawag sa akong sekretary ana, in town. Ang akong oras, gigagahin ginako na siya sa mga pasyente nga ingan nga critical gani kaya. So ingani siya may gala. Ang decision sa imong surgeon kung unsa man galing imong sakit, cancer of the liver, cancer of the lungs, cancer of the mga tinai, mga no? Cancer of the brain, ang iyang decision kung unsay mahitabo nimo 2 years, 3 years, 5 years, 6 years, 10 years from now. Dili na siya para lang diri karon nga nagay problema. Dugay kay na siya magsige una-una kung sa iyang mabuhat sa imo. Pag makita niyang naa siya'y boundary ba sa imong sa decision sa mag-opera siya na boundary. Ingon nga pag-operahan ta ka unong kabulan lang ka. Kung dili pud nako ka-operahan 2 ka bulan. Asa man ko. Migala. Asa man ko, maadto ko dito sa mag-opera ko o dili ko mag-opera. Dili na lang ko mag-opera, may gala. Nga naman, kay sa unong kabulan, dili man siya magdugay. So, maingon ko sa pasyente nga, Manong, banganan, ang cancer nimo walay pulos ang operasyon. Tiyaw. Makadungog buwana, kung saan na may buhato ninyo, patutho na lang mo. Muna siya ang decision making sa doktor may gala nga lisod. Lisod po kayo sa surgeon, part sa amo.
kami ang pinakalisod yung kay mag-decision making may gala kay kami may mag-acting sa kuan is Ginoo. Kami mag-acting. Kami maingon nga basig diha ra ta kutob na. Para sana makakita gani ko cancer of the liver o cancer of the lungs. Tanaw na ako. Tunga na siyang baga naputos na sa cancer. Sigurado gyud ko taas na kay na isa ka bulan na mga manong buhi na siya. Bangin pa day ko operahan ka. Nakabalo man jud ko nga isa ka bulan na lang ka. Wala man ta mahimo. So ang next gyud anang maadto sa utok sa surgeon is unsa may maayong buhaton sa imo nga buhi pa ka. Muna pangutana may nga lang $1 million na question ba. Unsay mabuhat nako nga buhi pa man ka. Alam nga na upasagdan na lang ka. Di ba? So hinuktok in taon sa manon. Sa akong part may gala kay naliguang naman ko aning pagkasoljon. Pero dali ra sa ako kung mag-istorya mo sa ako, dali ra gyud kay sa ako kay nakaagi naman ko. Nakaagi na ko og kanang paagi nga libo-libo na. So sayo na kay pagdesisyon ako nga kani siya diri ra man takutob so wa tagi mahimo, di ba? So ingana gyud ka direkto. Pero kung bago ang imong surgeon may gala, mga pa na siya. Mga pa na siya. Maghuna-huna gyud siya. Sa may buhaton ako aning pasintihan nga kuan man. Nya kadaghanan ra bagyo sa nga batan-on ron may gala. Dili nang sukol og lisod. Wala na. Ang kadaghanan gani mudritso maingon na dayon nga. Adto nilaglaing doktor. Munay may tabo. So kani mo po na ang sitwasyon nako karon may gala kay ako na may tigsalo sa mga dakong problema nga dili kaya sa ubang doktor. Ako tigsalo. Nya maingon mapagko sa akong anak nga naganiguang na biya kuha. May kaya pa baka nato ni. Kana mag-opera og 6 ka oras, 7 ka oras, 8 ka oras. O say magngisi ko ba? Maingon ako sa iya, saman. Kaya nimo kay kayahon lang pud ako. Una lang na. Nga na ang sitwasyon ko ron may gala. So kadagana sa mga batan-on, maingon na dayon nga adto lang kang doktor ngani. Pero katong doktora mo, matras po to ba? Kabalo biya ka nga. ang decision lagi sa surgeon bugat kay my God. Bugat di kay. Kani akong kinaistorya ni sa inyo kay abi ninyo kanang sayon kani mag-desisyon mag-opera o dili. Dili siya sayon. Sa tinuod dili gina siya sayon. Unya once nga mo commit na gani ko moingon gani ko nga opera ta. Kuha na siya. Buhos kita nga kung utok ka na mayara. Ugaon yun na siya yun. Kung unsay maayo sa imo. Ugaon. So maghuna-una ko gaanag asa ka paghuman ako opera asa ka paingon. So adto ba chemotherapy, adto ka bagkobag o pasagdan na lang. Abi nimo katong pasagdan na lang wala to'y bugat ka ito. Bugat ka ito may gala. Eh katong pasintiha may musugot. Nga pasagdan na lang. Naiuban ni noon siguro sa pulo ka pasyente na yung sugot og sagdanan na nato ni dok. Ang tusong na lang pero sa tinuod may gala ba. Maglisod na, daghan na kay sakit, lisod na ginawa. Kisang may atuan, ang doktor lang yapon. Dok, lisod na kay ko ginawa dok, sakit na kay kong dughan dok. Sama nimo? Di mo intervene na po ka. Mangita na po kag paging sao na nimo sig tabang. Mao na siya ang sitwasyon sa surgeon may gala. Munang kadaghanan gini kami ba. Maabot kami mga edad nga mga 70, mga
80, musurrender na mi, ha? Kay bugat kay siya magala. Di ka katulog. For example, maingon ko nga, ako'y mo care sa imo. Bugat kay na siya. Magsige ko na sa gabi o siya kumahimo sa imo. Pagkahumana, pagkabuntag, lain akong na-desisyonan gabi, lain mo lang desisyonan karong buntag. Ha? So, timbangon lang ko na siya, kaya ba ka sa pasyente sa kwarta? Ha? Sa kwarta, sa kasing-kasing, sa baga, sa iya mga sakit, laing sakit, ako na siya timbangon. Ha? Di lang kay kwarta. Kadaghanan na ba yun? Muhunom dito sa kwarta ba? Dok, may kwarta na, Dok. Aka na, hinoon, medyo gaan kayo na sa ako, may gala. Kaya may nga matay ko nga, atok SPMC. Ha? Pero may nga, sukol mi, Dok. Mangita yun, may paagay yun nga. Naikagasto. Adi, alangan, gitugway na ng kabawa na, nga, magdaro na gino, asa man gamundang kabaw na ko giingnon na siya magdaro ka daw. Ha? Daro po jud kagyud. Dito na gyud gawas gid ang imong usahay lagi. Pag human ako kupira mahigala ba. Mo hangad ko sa langit kay tiguang lagi nya paingon na dayon ko nga. Mayon ko sa akong anak ba nga. Kumusta na mga pasyente? Nya ka maglingo-lingo gani. Maglingo-lingo gani ako anak, iko ayay. Ako man siguro magproblema ani unyang gabi. Mo na sitwasyon may gala. So, prognosis sa pasyente may gala. Prognosis ang pangalan na ang spelling ana is PROGNOSIS, prognosis. Mao na siya ang faktor nga makadesisyon kung maayo ba sa imo nga operahan ka o dili. Prognosis. Ha? Una-una na ninyo may gala. Kay bugat kay na siya. Ha? Bali, nag-acting ni as Ginoo anak. Nag-acting ni. Ha? Dili kay ingon nga tagaan mi o power sa Ginoo. Dili. Sa amo na experience. Ha? For example, cancer of the breast. Pag ingon na ko operata, buhi ka, upat ka tuig, sigurado gina, 100%. Pag abot og 5, medyo tagilid na. Pagkaunom, tagilid pag yun. Ha? Mo na siya diha na. Ala, wala kay undang na fight. Wa you kay undang na basig tiguang na ka. Sige. Ha? Kay ilaman mabuhi ka nga. Buhi ka man imong pasyente. Di wa yun. Wag kay undang-undang. Mao na siya ang sitwasyon sa prognosis, Michael. Pero maingon ko nga, dili na tayo mag-opera dahil kay terminal stage na rin siya. Taas na siguro 2-3 ka bulan ka mabuhi. Ha? Kana siya, sa experience na ako na siya. Kung ako kang pagastuhon og milyon-milyon, pwede ko. Ha? Mahurot na yung kaptanan ba? Pero sa tinuod, huwag pulos. Wala lagi pulos. Mao na siya nga, kaya prangkag yung kuha na may gala masulti sa inyo. Di ka magtago-taguan. Kanina, inganang sitwasyon. Kung mag-opera ta, mao ni siya. Hindi ko mag-opera, mao po ni siya. So, kana, isulod ninyo sa inyong mga utok nga, ang inyong doktor, daghan kayong naon-naon. O, mag-acting yun na sa Hinoon pareha sa Ginoo. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang numero nga inyo yung tawagon diri sa Radyo Manigala is 0916 594 7747. 0916 594 7747. Pasabot ana nga maski pag Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, i-text lang ninyo kay mabasa man ako siya kung nanadaan. O ang importante ka ng numero mahigala, ang numero sa akong sekretary. Dito mo mga tanang kung gusto ninyo matubag. Kay kung dito mo sa akong numero,
Pipila naman karon ang naay numero nako. Ambot og matubag nako kay kadaghanan dili gyud. 0995 didto gyud mo sa akong sekretary. 0995-221-8007. 0995-221-8007. Okay. 0991-725-7992. 59-year-old babae, mangit-ngit pananaw. Kung gikan nagpungko, dayon tindog. Magkurog dayon, tindog. Magkurog kamot o dili makatulog. Naay goiter pero nagpa-TSH last week normal. Unsay cause ani dok? Kani siya day, one ani relasyon sa imong goiter. Sigurado kay ang tawag ani is hypotension. Mubagsak ang imong BP, ang blood pressure nimo, kung mutindog ka. Unsay rason? Nganong ingana na siya? Daghan. Ang unang rason, wala ka exercise. Ikaduha, walay katulog. Ikatulo, anemic ka. Ikaupat, kasing-kasing ang problema. Di na mo bumba imong kasing-kasing. Ikalima, malnourished ka. Nagabagsak ang imong lawas. O ikauno, may gala. Nibaba imong sugar kung diabetic ka. Kani silang unong ka rason nga nung na kay hypotension o malipong ka, kalit og tindog. Mao na sigud ang main reasons, daghang rason. Pero ang tinudyo kaya yung unom. So isa-isahon na sa imong doktor. Isa-isahon niya asa man ni problema. ECG, to the echo, CBC, blood sugar, creatinine, ALT, tanawon na niya, eksamino na niya tanan. Bago siya mag-decision kung nganong mag-ingana ka. Nganong na kay hypotension. Mo bitaw na siya, sige kung balik-balik og istorya sa inyo may galang. Ayaw mo pag-una-unag laboratory. May na magdaghang kay mo kwarta niya tipid pudbong. Ayaw mo pag-una-unag laboratory kay pila kalibo ang examination sa laboratory. Mahurot na lang na inyong kwarta, di pa mao ang laboratory ng himo. So, patanaw kag doktor day 0975-463-9126. 46-year-old babae, diabetic, high blood, maglisod, bawas, sige man dulcolax, di ba makadaot? Ay day. Mali man kaday. Wala ni relasyon sa diabetes. Dili sa high blood. Ang problema ani sa tinain nimo ba? Dito sa tinain tanawon. So ang kinahanglan nimo X-ray. Dili makita na sa mga ultrasound. Ora bag kamo ba? Kadalihok ultrasound. Di na ba na makita ang tinaay na sa ultrasound may gala. Ang makita sa ultrasound na gyud in town atay ra. Gallbladder. Maway makita pero tinaay wala. Dosik-dosik gyud mo. Mo lagi ang laboratory mga manang bali tabang sa doktor na siya, dili na ingon nga maghimog diagnosis. Ayaw pagtuo nga kung pa-laboratory ka makuha ng diagnosis nimo, dili doktor gyud na mahimo sa diagnosis. 0953-366-1272, 72-year-old taga Lupon. Naay prostate cancer. Wala nako inom tambal. Usahay ang reality may gala. Ang realization di ay nasa tao. Maski pag unsay moingon ang inyong doktor nga pwede pa maninong mag-cobalt therapy ta, mag-opera ta, mga pero ang decision making yun sa pasyente. Pag moingon siya nga ma-surrender na lang siya, nagpasabot nga kaya niya ang sakit. Di ba? Kung mo-surrender siya, pag moingon siya nga di ka mo-surrender, dok, sakit yun kayo, di na niya kaya. Mao na ang diya ninyo makita may gala nga ang doktor igor na siya mutabang nimo.
Kamo ang magdesisyon. Moingon ko daan karon. Moingon ko sa inyo daan. Ayaw mo surrender sa. Ayaw mo surrender. Istorya mo sa doktor. Paruhon yun ba? Para dili mo hunaw-huna nga. Basig kanina lang man yun. Dili, tagaan mo o panahon ang doktor mo desisyon. Kaya kung moingon siya nga, wala na pag-asa sa medicine, ipatutho na lang nato. Basi pa. Di ba? Ingana na si sitwasyon, oy. Ayaw mo pag-give up. Once nga mo give up mo, i-give up po ang doktor ba? Cancer of the prostate. Pag moingon na ang doktor nga stage 4 na ka, terminal stage, manggawas na ng mga sakit kayo sa batang, lisod na kayo pag-ihi, nya sakit kayo, good nga, sus, di matungkad ang sakit, mga manong, sabi man yung sayo na, si patigyong paita na siya kayo. Unya, makarelieve na bagay daan in town sa sakit, yung mga tambal lang na wala lain. Ang uban mga pasyente may gala, moingon man nga, tagay na akong tambal dok nga makatulog ko. Tagaan na ako. Kaya dili man mo makapalit na sa nga walay resita. Kani mga tambal para sa cancer may gala. Ang reseta na special kayo. Dili alam-alam. So, kinahanglan gyapon mo doktor. Ang doktor mo kuan sa inyo. Hinay-hinay, o sabay buhat, nga di mo magsakripisyo. Number 1, gina siya may gala. Nga dili mo magsakripisyo ba? Sa unang panahon, manguros na naman ang doktor. Pero karong dili, agaan mo paagi nga makapahulay, makatulog, manormalize ang imong kinabuhi ba? Mao na siya ang purpose sa doktor. Masi pag unsa na siya kalisod, mangita gid siya paagi nga medyo ma-relieve mo gamay sa kumba, sa kasakit. Kaya mo na siyang unang ginahuna-una gyud sa surgeon. 0929-513-8882, 64-year-old female, under treatment of TB. Nganon kabuhion kupirmid dok kung say tambal ang tambal sa TB nang magdevelop ka gastritis, mohapdos imong kuto-kuto, sakit, kabuhion ka permi, mo na siya ang epekto sa anti-TB. Mo na siya ginapainom after sa kaon. Pag umagpamahaw, pag umagpanyapon, sunay sulod ang imong tiyan. Mo na siya nga di ka mo inom og anti-TB kung walay sulod imong tiyan. Ang tambal ana, mukaon lang ka. Pero kung di kin makaya, di na mo inom na ka mga omeprazole, antacid, Cremel S, Maalox. Pero ayaw adto dito kung pwede lang mukaon ka. 0946-608-0293, 74-year-old babae, mga tol, tibuok, lawas, dili katulog, labi na sa gabi, normal sugar o uric acid, taas gamay unsaon buhaton, please advise. Ay nang, murag dili ni sa diabetes na mo nang, niya nagtutok dito sa diabetes na. Dili ni sa diabetes, naay posibilidad nga naay problema imong atay. So ipatanaw nimo sa doktor, basig na ang atay ang problema. Kaya ang usual gyud nga maka-cause og kanang pangatol, labaw na gyud sa gabi, atay, naay problema sa atay. Pero nabay uban sakit. Kana pong mga kana pong mga pinaakan sa pulgas. Mga tol na sila gabi iba. So kana po pang eliminate kung naaba kay manok diha, naaba kay iro, nakabay iring. Evaluate ko na limong. So ang maka-evaluate na ang imong doktor. Ang imong doktor imong konsultahon. 0928-799-5612. 20-year-old babae, Davao del Sur.
pag umangkon pag umangkon kusog kaayo dugo kung mag monthly period walay uyab di raba ni unsa ni okay raba ni dok ipatanaw og OBGYN day espesyalista sa matres kay nganong ang kusog kay nga regla na ay kuan siya kanang abnormality sa iyang cycle sa menstrual cycle niya ipatanaw lang pero usually dili man siya kay dako nga problema patanaw lang sa OBGYN 0910-886-1280 boy 53-year-old Tibanban unsay hinungdan kulang ang oxygen sa lawas ingani siya day magkulang gani kag oxygen ambot lagi unsa nimo pagkahibalo nga kulang ang oxygen pero ato lang dadon ba nga nagkulang ang oxygen tumba ka ba wala ang panimuot di man ka kaginawa so mawala ang panimuot matumba ka hantod nga mo normalize ang imong pagginawa ay ka makabalik mo na kulang sa oxygen doy pag ang imong oxygen medyo lang mubo rasanang gininawaan nimo putol kanang labaw nagmadlo ka kung anak ginawa o kung iwagi kapoy ka dili biya na siya kulang sa oxygen ba nagpasabot ana ng delivery sa oxygen sa imong utok dili maayo so ayaw pag-istorya nga kulang sa oxygen paita ang rason nganong dili man ka baka ginuwag maayo basig na kay pneumonia na kay problema sa kasing-kasing di ba o kung di ba wa ka masanay sa imong exercise so daghang rason 0915-206-2030 tagom lalaki sakit lubot murag na ay mag-ugong permi mag-ugong siguro ni pero okay man malibang 4 months na unsay tambal kani kuton nimong lubot doy kuton nimong lubot sa doktor kay ang kanang mag-ugom ra gyud sa lubot nagi tumor di ta kabalog usab tumora kay ang imong wala man pud ka nabutang sa imong edad dire so di pud ko katagna managna lang biya ko dire sa radyo mayong tag makita ta ka kay ako kang eksaminon dahil diretso 0955-980-5994 53-year-old tagom lalaki dok na ay time mag tingog dughan maglisod ginhawa unsa ni dok tata ay yay kung nagalisod ka ginhawa nagatigog ang imong dughan pneumonia na ba unless na kay sakit sa lain pulmonya na siya doy ipatanaw ng doktor kay tagaan ko kag proper nga treatment 0948-774 kung nakay hubak hubak siyempre 0948-774-4171 male 14-year-old magkaon after dinner magkaon gihapon dayon tulog magkaon nasad or mag-snack sa gabi naabay diferensya ang bata dok kanay siya naanay siya anxiety reaction day basig na pasmo siguro niya kabi ninyo di ko mo kuan utuog pasmo napasmo ni siya sa una wala siguro si panihapon so nakatulog siya nga walay kaon na karon compensate siya nga mukaon na lang gyud sa kadaghan isa na siya day isa gina siya nga mo compensate ang bata ay kaduha psychological na siya gikadlukan ba muna di siya gusto matulog o ikatulog na problema gyud iyang tiyan so unahon sa tong ipatanaw sa to iyang tiyan ngano man nga gutomon man siya permi daghan biya sakit nga na kaduha tanawon kung naaba siya gikadlukan o unsa ba na ngano man na siya nga magsige kaon na ako'y nakikita isa ka bata may gala nga
at 12 years old din naman, babae. Nga naman siyang sige mag-ingon nga, mukaon sa ako, bago siya matulog. Mukaon daw sa siya, hindi. Kaunon po nila. Kaya, bini mo, normal lang kayo. Sus, ginakamang dahil sa NTO ba? Kada gabi, mahadlok ng bata. Grabe ka ito. Dugay kay kung kinumbinsi sa lula, ari ba? Ayaw na ipakuya ang bata sa inyo. Iulit na sa iyang mama. Kaya ginakamang lagi sa tiyo na. Luoy pod kayo yun. 0905-610-3732. Di ba ang Bisaya sa pancreas mao ang abdo? From Hagonoy, dili in tao na eh. Ang abdo, mao na ang bile. Ang bile, masulod sa gallbladder. Ang bile, ginahimo sa atay. Kuha ninyo? So, ang nagahimo yun sa bile o sa abdo, ang atay. Gina-concentrate lang niya sa gallbladder. Mao na siya ang gallbladder, maghimog bato, kaya dito man gina-concentrate ang abdo. So, mao na siya ang istorya diyon, amor, ng abdonoy. Nga nang maghimog bato? Daghan. Kadaghanan, na infeksyon, kaduha, taas imong kolesterol, ikatulo, nag-infeksyon ang imong sudlanan. Ikaupat, kulang ka sa pag-inom og tubig. Ikalima, di ka na ka nagakaon og tambok. Kaya ang tambok ra may padaog sa abdonoy. Kung di ka makaon og tambok, gulay, for example, wala, dili ka naog ang abdo. Magpabili nito sa imong gallbladder, mag-concentrate na siya maayo. Samot. 0953-411-1309-66 babae. Walay kalintura. Ang kamot og tiil bugnaw. Ang akong tiyan perting inita. Maayo man ang akong pag-ihi. Wala may sakit kong tiyan. Maglisod ko ginhawa o muinit kayo akong tiyan. Ayay. Nang, COVID ni nang. COVID ni. Wala pa gini mo gimension kung basa ba imong tayo o sa ba. COVID ni siya ba ha? So, ipatanaw daw na sa doktor dito. Ipatest, swab test, RT-PCR kung COVID ba yan. 09. Ang COVID karon na gala, kaning Omicron, mao na siya ang mga sintomas, tiyan, mabutod imong tiyan, pirmiling kagutomon niya, pagkaon mo, way lami, luya, niya, guot imong dughan, wala man po kay ubo. Muubo lang kay hinuon, talagsara. Mao na ang COVID ron. Mao na siya nga, magkamali ang ubang doktor. So, ang uban po, mubutod ang tiyan, magkalibang. Dugay, sige kalibang. Nya pag-examine sa tayo normal. COVID na day. 0950-097-0070. Lalaki, 73-year-old, good AM doc. Kung mulakaw ko manakit man akong batis sa likod, manghawi, unsay tambal, intaho nung, dili na siya tambal no exercise no Sige, balik-balik og lakaw, kada adlaw. Ang exercise, mga manang, dili na siya makaya og mag-exercise karon sa semana na po, dili. Everyday, lakaw. Everyday lakaw, maski 15 minutos lang. Kay kana siya, naanad ng imong nga muscle nga dili ka na mulihok-lihok ba? Labaw nagigiinan ka nga tiguwang na ka? Diha na. Di na gusto mo lihok. 0938-379-5242. Babae, 48 turil. Kung siya tambal sa luas, dili man kung mawadaan. Ang luas dai is fungal infection. Usually hygiene sa ngipon. O ang kawala na gyud magsige kag toothbrush ba 3 times a week. 3 times a week, 3 times a day. Toothbrush. Ang gamiton nimong
gamito na yung mga toothpaste is kasi tawag ani nakalimot na ko. Sensodyne ang kinahanglan day. Sensodyne toothpaste. Kay panglaban gyud na siya sa fungal infection ug sa luas. 0921-208-6425-51 lalaki kanang sige og kolor kanang sige og kolor sa tina sa buhok dili ba na makadaot sa mata. Ang unang side effect sa tina sa buhok is Alzheimer's. Ang inyong utok maluto. Ngao na siya nga limtano na mo. Sunod ana ang mga side effects sa chemical nga naa sa tina. Daghan kayo. Daghan kayo side effect gikan sa iron deficiency, paingon sa kanabang ma-anemic ka, paingon sa kuan sa vitamin A, vitamin B, tanan maapektuhan na siya tungod sa tina sa buhok. Unya talag sarang ang maigo sa mata kay bantayan mga di ba to sa mata. Pero usually maapektuhan tungod kay makulang ang vitamin. Kay gi-absorb na sa tina sa buhok. 0909-524-333830. Akong bana maintenance niya Tragenta 5 mg aspilate dukgi dugangan niya og undangan niya og maupod supplement karon kusog kaayo iyang ihi okay ra ni dok dili day sigurado pa ani mag kidney failure siya so wala tay panahon may gala ha nangabog na si Julius si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.